Sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan, dili gayud nato masiguro kung unsa ang umalabot sa atong kinabuhi. Sama sa mga butang, kung galab ka og usa ka butang karon or unsa na ang mga butang nga naa nimo karon, moabot ang panahon nga mawala na nimo. Moabot ang panahon nga maguba ug maluma kana. Sama sa atong pamilya nga moabot ang panahon nga inigminyo nato, mopalayo gayud kita kanila ug magbuild tag atong own nga family. Ug naay pinaka-worst ana igsuon nga moabot man gyud ang panahon nga mamatay kita. Moabot man gyud ang panahon nga mawala kita nini nga kalibutan. Maong dili gayud kana permanente nga mga butang nini nga kalibutan. Sama sa manag-uyab nga gatuo ka nga siya na ang imong mahimong ka-partner sa imong kinabuhi, dunay panahon nga maimo siya, dunay pa panahon nga dili di siya para sa imuha, nga igo ra kang ga-expect nga para na di siya sa imuha pero dili di ay. Ngano man na igsuon, tungod kay gusto ni Lord igsuon nga masabta nato ang tinuod nga gugma nini nga kalibutan. Kung kinsa ang atong tagaan og 100% nga love, ang makatawhan ba nini nga kalibutan ug ang mga butang ba nini nga kalibutan, gusto ni Lord nga masabta nato na igsuon. Atong basahon sa Roma 8 versikulo 35, nag-ingon diri, walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios, bisag makasinati pa kita og mga pag-antos, kalisod, paglutos, kagutom, kakabos, katalagman, ug bisan pagkamatayon. Masiguro nato nga gihigugma gihapon kita ni Kristo. Mao gyud kana ang atong masiguro igsuon. Walay laing gugma nga atong masiguro, kundi ang gugma sa Dios. Ang gugma ni Kristo para nato. Siya ang angay natong tagaan og 100% nga love. Dili ang mga butang ug dili ang mga katawhan nini nga kalibutan, kung dili si Kristo lang gayon. Kay bisan asa kita, bisan mulayo kita sa tong pamilya, mulayo kita sa tong mga amigo, amiga o kinsa nga naa sa kalibutan, apan ang gugma ni Kristo igsuon, apan si Kristo igsuon, dili gayud mo palayo kanato. Giubanan kita kanunay sa Ginoo. Si Kristo naa kanunay sa atong kaugalingon, naa kanunay sa atong kasing-kasing. Ang iyang espiritu nakigkauban sa atong espiritu sa kanunay. Niingon siya diri nga bisan pa og maka-encounter kita og mga pag-antos, mag-antos kita sa atong kinabuhi, magkalisod-lisod ta sa atong kinabuhi, lutuson ta, daog-daogon ta, dauton ta, moabot ang mga kagutom, kakabos, mga katalagman sa atong kinabuhi. Ingon siya, masiguro gayud nato nga ang gugma ni Kristo nagpabilin gihapon kanato. Dili gyud kita bulagan sa Dios. Dili gyud kita bulagan sa gugma ni Kristo. Dili kita pasakitan. Ang gugma ni Kristo igsoon matinud-anon. Dili sama sa gugma sa imong isig ka tawo. Bisag unsay mahitabo sa atong kinabuhi igsoon, dili gyud mausab ang gugma sa Dios kanato. Ug kun ato nang gihatag ang atong tinuod nga paghigugma ngadto sa Dios, 100% ang atong gugma nga gihatag ngadto sa Dios, bisag unsay mahitabo sa atong kinabuhi igsoon, wala gayoy makapahimulag kanato ngadto sa Dios. Mao igsoon walay rason nga dili kita muhatag og tinuoray nga paghigugma sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo matinud-anon gayud nga mutuman sa iyang pulong, ug matinud-anon gayud ang iyang gugma nga ihatag kanato. Bisag unsay mahitabo sa atong kinabuhi, ang gugma sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. God bless sa tanan.